up this morning, got up out of my bed. I looked around, this is what I said. Thank you, Lord, for another day. All the blessings that's in my... Good morning mga ambisyoso at magandang babae mga ambisyosa. Panibagong video at tamang food trip lang sa Nueva Ecija. Dahil namiss ko lang pagkain probinsya, so maghanap tayo ng hito at alimango. Kaya tara na, samahan niyo akong maghanap. At syempre sa aking paglibot, kasama ko yung bunsong pamangkin namin at si paring John Paul na napakasipag na tito. Kaming pag-ikot na punta kami sa Zaragoza Public Market at dito namin nakita ang daming isda at dito namin nakita yung hito ng dami, ang fresh na fresh at napakalaki. Siyempre, ang murang-mura. At dito naman sa kabila nakita namin yung alimango at buhay na tilapia at may green shell pa. So, wanay dugay-dugay transition dayon ta kapuyag Tagalog eh. Di gyud lalay mag-voice over og Tagalog. But before ta mauli, siyempre mamalita og mga lamas, mga ricados para sa atong sinugbang hito. O siyempre sa atong alimango. Palit lang tag mga bisig nga mga lamas, mga ahos, sibuyas bombay, sibuyas dahonan. Basta makasib lang ta. Karong panahon na importante makasib ta. So, wanay dugay-dugay, uli dayon ta. Siyempre, di rin napita nagpaabot na itong service nga BMW ST budget 100 nga na kulong-kulong nga may service na to. So, wanay dugay-dugay mga pare, uli na ta para maluto na itong mga pinalit nga hito o alimango o guban pa. O mga pila ka minutes mga pare, maabot na kita o diri napita ato ng sugdan pagperpir sa itong hito para masugba na o siyempre diri ato na pong giandam itong alimango nga para luto na. Og diri dapita mga boss mga pari, andam na gid atong hito para sugba. So paabot atong gwapong pagumangkod og syempre si paring Jampol nagpaaso na para masugba na atong hito. Og paabot ta kadali hantod nga mubaga na atong kayo og diri dapita na sugba na gid ang atong hito. Alga paabot nga maluto lamiyas ang ikaligoan ning tubigaw eh. Og diri dapita hapit na gid maluto, nagbali-bali na si paring Jampol, so yan ang ibali ang atong hito. So diri dapita luto na gid mga pare. Syempre din ato makalimtan ang gulay para balance ang atong health. So diri dapita luto na gid ang atong hito, so ato na ning haonon atong hito para andam na para mukaon na ta. So, wanay dugay-dugay transition dayon ta og pasalamat nga mao ni atong pagkaon karon. At syempre, mga simple lang gulay, hito, sinabuan, kanon og alamang, syempre ang gulay di ginato na makalimtan. So mga pare, mga boss, sabay mi sa mong pagkaon, sa mong pamahaw, bisag simple lang, ang importante maghiusa og syempre lami ang pagkaon. So wanay dugay-dugay matik murag gutom naging diring napita. So mga unta, sabay mi sa mong pagkaon, sa mong pamahaw. So mga unta mga boss, mga pre. Ug sa mong pagkaon mga boss, mga pre, usa ra gyud nga lesson ako nakuha diri nga video. Kabalo ra kitang makontento o pirmi ra kitang magpasalamat sa mga blessings ug unsay naa nato karon. Once again, this is Ambisyoso. Maraming salamat sa suporta at panonood. Hi guys, please like and follow Ambisyoso. Like and follow Ambisyoso. Like and follow Ambisyoso. Like and follow Ambisyoso. Hey!